Wan, kumusta kayo? At timan ng tigayam yung amang kabkablao. Kada kayo itinaragsak nga oras yung amin nga wan labas. Wad drama. Manipod ka ni Kabsat Maria saan naapod no anagan tintay drama. Ngamsak may na, hello mampay ka ni Avelina Bonsor dita England. Imelda Kabang dita Jordan ka ni Lucy Rivera. Kastiman di ko na ni Kabsat Maria. Dear manang biyanang, may saa ka pensyonada kas maestra. Manipod nag-retire ka nagpensyonak, nabori nga kiti biyag ko, iso anak i boyfriendak. Ngam, nagsina kami iti boyfriend ko, ta simurot iti sabali a babae. Ngam na sorpresa ak, ta iti may sangal daw, si mangpet ti ex-boyfriend ko iti balay mi. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, kaloy! Ay da, kaloy asawa kaya, gyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, kaloy asawa ka. Pakawanan na kuma. Promise, ang malbaliw ako. Yakon ang babae. Wan, ay na, nabayagan na napakawan ka, kaloy. Ang, apay, nagsina kayon iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pain a babae. Apay gamin nga intulok mo nga andur na kangay. Pinapispisam ko ma. Tiyak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. At napanunot ko tagsublilangan kan ka. Ay na, agaman akunay kaloy. Nabayagan nga inururay ko ti panagsublime. Kaagaman nagtaadakan. Mga barwanan ta, Maria. I love you. I love you too, kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatak ni tatang yo kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kabi adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinang sublikan niya anak ko. Imbes na uli magang tibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbalin na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kan kwa na. Takas jemat kami tiyararamidan na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patigyo kan kwa na. Atap yung laang dayta. Basta, pat-pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinublian kit di manan ni nanang iti dayja alakay kaluyan. Di mat ngamin dum nga giti pamagbaga ni nanang. Nakyas asawa pa'y lang amin. Bakbaketan lang arudan. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam tijak kayat. Kanayon mat napasakitan radya at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudan, agbabae da pailaan. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalo. Katuwa na. Anda ay abakay. Ay, nagumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman ak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ro dito'y balay, wine.
Tay nakgumatang itilutwag abulalaw. Sige, di kagbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Di sigo nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nangina day jay, ngam quality mate. Natibkar, iso mabayag madadaal. Maria, nakaluto kan. Wan, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ije-store bakit inkaglaw. Nay, kalulod mo la idikalman Sa bali, number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Adaya ka anak kami jay. Akatadamay. Di mo mo na jay. Ato iti number. Ludam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan lakay. Uray ubeng ti asawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang tatakaloy. Nay, apay, asino tim mo na kanataya? Si kamay tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kahit agpaisumay, saraya. Agpaisumay, alas ni bakit mau? Kastagaya ma. Ala, siya kaunti mangituloy iti day taalayat mo. Tisumsum ko. Di takas! Oy, ang subli ka dito. Lakay ka noy. Takrot ka laklakayan. Wala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikon. Kat isumat ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangay hall, tata. Ay na, Maria bakay. Pang-aasim ka ni Sikal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panang danog ko kinkwana. Anya! Nay apay, anya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikaon. Linayatan na, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya! Minkan kasarita ni Anday, amangan no idarom na Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Andi barok pangasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak. No, anya man tinaramid ni kaluyken ka. Ay isa kunti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguraw ti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibig ko Ay, nabtak. Gapit ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami ay kaninanang mau.
Tain anak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan, imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidi sana nabayadan nakaw. Ha? Kani di naulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo day tanakaw. Wala. Malagip ko na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw. Ha? May bagpaga pumlaka din kadagitaan na aramidak iti inam barok. Di mo idarom day asawa kuwan. Kan tinawon pa'y gaya marigalwak di kabsat mo nga anak kaw iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man baraw ka. Ala, tumakter kayo ni Tarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalas sakitaan. Sige, pakawan na kong asawa yo. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay baraw. Kamusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpo nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Ha? Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangitak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurimo iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas nga inaramid mo Wine. Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit? Mabalin na buludan ti motor mo, Bert Baraw. Ha? Ang mga numay dungpar kayo. Ang mga numadadal ti motor ko, tatang. Papanan nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Saan nagapaw, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mo, ingkam la gumatangan iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay nga akas tati bagbagayo na. Ala, ipabulod kon. Agyaman na, Bert Baraw. Inakla gumatang iti asin, iti ili, Baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga ron adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo, word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak. Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo nayagpartikan, ni. Nakamotor kayo. Ay, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapoy. Di ore, agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw, tata. Tapara mo't lang iti pagsayatan yung ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka magaya mo lakay. Agam, apayajak nang ngagtimutor asimang pay. Ka, naka-helmet ka mag.
Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ang mga numa disgrasya ak. Ha? Naimbag man, napanunot mo day ta. Ala, sumerkan la ka ay. Ang yaman ak. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak mo tayo. Wine. Sige, mabiit laang la ka ay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot din. Naidong par kanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong par saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman? Imbati na kanumot ijay bird dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga rod merna. Dakkel ti magastos. Kat pabayadam kan ni tatang tabasol na mo. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Adali bird bakit ilambag na kaya ti maungtaan. Malala, dito'y kalaang silid ka lang. Siyak ti sumango kan ni Bert. Ibagam nga awanak. Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumba nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa. Awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, ngam isu nga rod tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyak la kuman tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol te amayo dita. Jay ng idungpar te ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagbalinan nyo mga ngaminan a big issue dayta. Panggapuan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagaklaan ti rumbang nga aramidan nyo. No amuya basol ni tatang di yo kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto at tao merna. At daya mo nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga ngamin ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin nagidya nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, ala maturog kan. Sumaruno aktaon. Ay, di mo nga rod makaturog, no awan ka akabay ko. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampalatapungan. Ala, maturog kan. Madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Wine, apay aya. Agkuyog tantaw na mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan. Tamaturugtan. Napanad nga tani kaluy aya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone na. Sumbadak man. Tama nga nun na patag nga awag da ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka di? Ayan ni Lolo? Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka.
Good. Anak na ng gantatang ko, ha? Sige, bye! Nagloko day jayay. Nagpiluso po mo nga ubing day jayay. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? Nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa mali, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan tayo kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin ta amang ano mabayagan Mano amin day to'y, love? Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yo. Jenny, my love. When, my love, Kaloy. Thank you, ha? I love you. Mwah! Gusto kayang tinaydanon kanyak, Jenny? Katsi kamot alakay, arsab ka! Idarom ka, alakay! Nanang, pang-aasiyo. Diyo idarom ni Kaloy. Please. Agulay mo ka! Menor de edad ka pa ilang! Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolo mon! Ha! Agsagana ka si kalakay! Idarom ka! Si Maria bakit? Si Kalagan ti ayan tinamnama. Si Kati makisarita kadang iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbod ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin din jay Maria. Talagang agsingsing po itakaon. Please. Rimot labnak. Tulungan nak nga ron, tapno sa anak ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga addan taning tibiyag ka. Tapno masyanda kanyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot ng taning tibiyag mo. Maria. Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ain. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan ng nagbabae pa lang amin. Kat menor de edad pa. Uwin nga rod Ay. Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kan kwa na? Ang naghalas ti aramid na? Saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagay anak ko. Nanang? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, natauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Wen, nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Una na. Adda kami akadwayo. Iso saan na narumbang agsapol kayo pala itikadkadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uy, nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siyak nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Hey, nakababain pa ikinday na nako. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayo nanang. Ididamo aklo na kanay kawaak tagmay sa akmanan iti kamak. Ngam bayat ti panaglabas ti aldaw, ininot matla naka-move on ak.
Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, iso asahan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan ti gayem mo, Maria. Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kan para ti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada tayo amin. Manang Biyana! Thank you iti saan nyo pan nakaumamang tartarabay kadagiti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan. Tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan. Kablawan na madagiti kakabagyan na amin dita Dupla San Juan, La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog kani Ma'am Nati Agustin. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dir manang biyanang. Adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida. Ngam babaan ti dakas awagas. Banag apakaungungtan kan pakasirsirmunan na kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysan. Manganan na nang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasidaan day. Karni manok Nang tiliwak iti manok tayaw. Anya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Bagay! Umayak mag! Anda kayo! Madali ang kail. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan ang manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagas. Ay, naidyak ang Awang mukha matin ingay. kabagays! Dito yung sa bali ang manok ang kail. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo tin ang kail. Ag-self-supporting. No saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakanag mo't idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulumag dagiti manuyo ang kail. Sige tinakman sa pulay. Barang adalaang di tayo igay. Anday, ibagam man ti agpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatan ko Di agpaiso, anday. Gagpaisungit. Ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan, anya. Di kayo mamagsaw iti kastano awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot titarakan mo ang manok Hay! Adarod na pukpukaw. Inulit ko binilang dagiti manok ko Angam talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagiti manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradok at tinakaw dadagi jay. Pay amaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas! Ang mga nun at dala di takaroba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya.
Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang kon akasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka ni ti manok. Amangan no nayaw awanag. Krrr! Sige man ta inak sa pulan ti manok ko. Krrr! Manok ko! Where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka ba niya sa iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas! Well, isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manawk. Anya? No kasta, saan a tao tinang takaw iti manok ka? Saan angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay. Agsasarunumit ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka nagpakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga. Agsasarunumat ng ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga ron. Yes. Ay, awanan. Maininot na maibos ni manok ka. Ipupok mo kaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok iti rabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige ta rumana. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kadya mo amot aking kuka. Napidot ko kung lang arudin. Nagtalakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantayak? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay ti tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rinabii? Kiwain! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan akmet lang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanan, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya. Haw, pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la day tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang arudain. Bay-bay anda la ka day. Masaduta ko nagtrabaho. May maya magayam nga dayo ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitan pa'y. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagta ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungat. Kan may sa silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kanyak. Nay, anya day tag-igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manawak. Ha? Nagluko kan. Kat manok mo na ti kawitan ha. Nangalam di tangay. Ay kaginatang ko Ha? Sige ta, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na po ka manok ka.
Ngamjak kayat apagatapan ti ka na ka. Nangrunak itawan pamanagnik ko. Ngam kasaritam kumalatanan day. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man da kay parangdang, tasang ida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomit ngamin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga ro dagi jay. Gida dumama ka mapipido ka kung itag na. Basta di ka agar-aramin iti saan anasaya at tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jakmat makitkitan ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Un nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkwana Delikado day dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Krrrr! Umay kay mga nine! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok mat nagitay manok tayo, anday. Unay kiidin aya. Di kay ngumaniwa di ta Kurkura lata tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrrr! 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 Na. Dagita na nang. Ay sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba na kita. Di umbayan nyo ata umay dagarog mangam. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya jay nubiyak Adayo nga min ti lugar na. Iso nga jakyaw awi dito balay. Tiksmik ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababoy ti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abangan nawakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nakmadengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pas ti kasartan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay diti balay. Maburi nga di tayo. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya-kayak ko dito. Kay kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta gawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawak. Iso ang nagawig kamay. Ngam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Isa na kasta. Ay, nay, palagipan ka hindi At ang asawa, iso nga agbalbaliw ka kuman. Noan niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. At papada tayo bilang agbabasaw.
Ay, di nakpilosopuan ta pagsayaatam ti bagbagat. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan anday. Ay, no kasta, adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya, hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo asawa Lucas. Gambarang agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, hun nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ti wagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan, Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. isyakmat ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayon nga agam-amo ko ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing put akanayon ni Andy. Ande, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abogam ma. Maruam da kita. Ay, saan ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya. Taapay ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, inkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng kita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jidalan nanang. Marikmik ka marikmik. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday lakay, ayan mau! Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuad dan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mau jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apa yan niya nga iti asurat, nanang? Sumon day takada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga da sumon, may? Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw, ngam jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Iso asangwan yaw tinagbasulan yaw. Nanang? Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Iso asangwan yu ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmulta ba kahit? Naimbang na siyang dakadata. Pinagbigyan data, nagdiskitar ta pa iti pagmulta ta. Alam, san titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang? Saan aday tagnamnam ay ti ammuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramin. No di kay pala agbalbaliw,
Amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa kat binagbagak ida. Kat ti pagyamanak dim ngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat nateng kat adameten lima nga apukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo Flora. Alagagayan di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo Manang Biyanan musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan. Hello papagayam, matutudong aldaw iti tunggal maisa. Aganan tay kumay ti sadino man napapanantayaw. Agala tay iti payong, tapno di tay mabasa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan nga intay drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napudpudno anagan. Ngam sakbay na, hello ang pahay ka ni Melinda Malong, Clarizel Caluza, ken ni Rosaline Julian. Kastiman ti kuna ni pagayam prima. Dear Manang Biyanang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pailaag. Katapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Na nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mat kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Tiamok akat senior citizen kayo mutin, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siyak, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wen, manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau kita ang ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayat ay birth certificate mo kabages. Adan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak ammo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na di tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ang makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na. Bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iso sa anak abasta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito yaging kay jabalay may. Ay,
Talaga lang ah. Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay, kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa ya senior citizen. ay, itugtugot yun na tab certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account. Tapno ada ipakita. No di da mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, kathan nga madlaw na na. Ay, thank you. Ang manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, ano, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wayan ka bagas. Umaykan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno mo nga minin to, Jeep. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka ki nagtugaw, prima. Saan nga rudan? Apaya nagtagunlit ka. Si katirumbang agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kangay, senior citizen kan, nakapsutan titultulang kan laslasag mo. Anya? Kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manong. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di palayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabalak day toy, lalagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men. Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rude. Hiso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa ititawon ko a 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa, unod wa. Nanang, kaya't yung ano ti mga nak iti kasar, damdamagan jay gayim ko nga ang kasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay, isanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba ka medyo gayam mau. Taan nakagtulaang ti bunyag ja ipasngay nanto nga anak da. Kabagas, si mangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo iya, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senior akas kada tayo. Para kada kayo Nay, apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itid gatulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana? Nay, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayem mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis mo rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yung token kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam.
Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Ha? Oh, nga ta. Jak paiso abalasang ka oh. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ka makamu kayo. Nga magpayso ti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Agdigdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. No apay met amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso agundawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kayat nga ibaga. Da ito ti pagabasit. Ay, lokatak. Mga no adda dito iti sikrito nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumat. Anya nga ay, di nakita ka o dagito'y gamit na. Ang amay. Anya nga dagito eh. Tiyak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Japanyaw. Ay sus, makita dak dito yan. Isarak ka na gusto dito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Ne, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito eh. Awan dito, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan Well, nanang. Mapantan friend, nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang nana. Uray ta na ingpis to'y bado. Rimuar na kiti agayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo na ita kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibaga na ya. Umay man tila makimarmari tis da ita. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem ni Linday jay. Apayaya. Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? Adda pelaganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga iti baga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arason, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanawin niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti.
Medyo nabangsit mo dagito eh. Agam, uray nabangsit. No effective. Ay, mangkasayak ka dagito eh. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Oh, imposible ah. Ala na. No kaya tinak di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagay. Rimwarda ka di manay. Digdigos da. Nagdidanda manay. What? Apaya? Apa tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kat pasaray agdidanda bay. Apay aya kat agayam da nga raud. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapudaw. Makigtot kan tao. Takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Ah, nakarkaron ton nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y rupa kan tenged ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapektaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tenged ko. Anyat inkabil yo di taaya. Ay, ikab-kabil ni Esther iti rupa na. Anyang ikabkabil. Katawan mo't ikabkabil na itirupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday. Ah, ala. Katno dagito'y pagag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Winanang, addagagatel na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Dahil dyan nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apa naka-face mask ka? Kat nagpodot ka bagay. Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod mat gayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dahil dyan babae. Nay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiri daw ya? Wan manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. Ha? api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tengad ko. Nay. No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. Hello, Len. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dito yun balay de Esther, tipag naidan mi. Anya,
Apay di ka mabutang. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan nanang ngamin ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon ni Lin kanyak. Jay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. Iti damo, maditiriknak, itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feel-feeling ubing, tanami risko na imimnas gayam ti agbyag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbaket mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam di tanti nagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam prima. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless iti tunggal maysa.